Yun, share sa Bayang Benta, sa Polo sa Ginoo. 3 minutes. Simple lang. So, isa man naka-experience sa Linog. Tanan sir oy. Kanara siya nga panghitabo mo kung walay prediction dili mag-podcast sa dinala sa TV sa lasa. So, puro tana. So, kining tanan mga igsoon, usa ni ka panalangin gyapon ang linog. Ano man, daghan kay mga tawo magsuon sa naa sa panahon nga mura kita walay problema sa kinabuhi. Usahay makalimot nga adunay Ginoo nga buhat sa tao. So pananglitan mga igsoon, mabalik si linog. Ina dapat ang pamamanan mga igsoon. O pamawa mo niryo. O pamawa mo niryo. Dapat aduna tayo kanang gitawag og pagpangandam. Ano man? Kung ang mga butang nga temporary atong pangandaman, especially kinatong espirituhanon nga kinabuhi. Unya, kining pagpangandam mga igsoon ato sang ilhon ang atong kaugalingon, pinaagi sa tulo ka butang. Una, atong angkonon nga usa kitang tanang tao sa tibuok kalibutan, kitang tanan makasasala. Ikaduha, mutuo ta nga adunay Ginoo. Ikatulo, aduna sa diha mutuo ka nga adunay Ginoo, adunay reward nga madawat ang tao. Ingon ang Bible mga igsoon sa Romans chapter 3 verse 23 nga ang tanang tao nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Mao na ang tinuod nga kahimtang sa tao mga igsoon. Tungod sa sala nahilayo tas presensya sa Ginoo. Unya una, walay tao nga nangita o nakasabot o nangita sa Ginoo mga igsoon. Ya tungod sa sala mga igsoon, mao dang adunay Ginoo, adunay bayad sa sala. Ingon ang Book of Romans gyapon 16:3 nga ang bayad sa pagpakasala kamatayon. Bad news sa kinabuhi sa tao. Apan adunay good news, apan ang grasa sa kinabuhi nga walay katapusan nga anaa sa Ginoo sa Kristo. Totoo ba ta ana? Ang kinahanglan mga igsoon nga mutuo diha sa Ginoo, mutuo nga adunay Dios. Ano man, kung ang tao nga muduol sa Ginoo, nga dili mutuo nga adunay Ginoo nga nagbuhat sa langit o sa yuta bisan ang nagmuna sa linog, sama ra nga imong giingnan nga ang Ginoo, baka ko ng Ginoo. Kining pagpangandam mga igsoon, importante kining pagpangandam sa kinabuhi. Importante bang pagpangandam? Importante kayo. So unsa man ang atong pagpangandaman? Ang atong pangandaman mga igsoon kining ikaduha natong kinabuhi. Ngano man? Dili kita mo insert sa atong kinabuhi. Dili kita mo insert o dili kita mo gipialan ba sa oras sa atong pagkahuman sa kinabuhi. Ilabi na nga dili kita mo gipialan sa atong kamatayon. Mo nang kinahanglan ta mangandam. Kung saan man pagpangandam igsoon, ang pagpangandam